Hello mga people, mga human being tips and tricks na karon! Buhok nagikan sa gawas, tag-as kaayo. Nya kani sige kaligog init-init tubig mo na pangtan-on nato ni mga customer ug unsay giangay buhaton silang buhok. Mo nang ato silang interviewon kay kanila mga buhok no. Labi na sikag kaligog init tubig, dali ra jud na madutlan og color or madutlan og rebanding. Mo na siya pangutan-on nato kay para maagapan nato, makontrol nato ang mga medisina ug unsay angay buhaton ana. So di pa ta magsugod sa to ang rebanding ug trabaho ani. Sa wala pa naka-subscribe sa atong YouTube channel, please subscribe Miss Human Being. Ana, buhok atong pagwapahan ni si Ma'am kay kapila na ka nagpariban diri Ma'am, ikaduha pa no. Ikaduha pa niyang pariban diri. Nya, kanila yung mga video diha gyud sila maintriga. Munang ato gyud ning pagwapahan ang buhok kay taas ra ba kaayo o pino kay grande. Ang iyang buhok gikuluran og dark brown no. Unya karon ato siyang kuluran og 9-19 unya gamitan nato og 9% nga developer. Karon tan-aw nato og mo color pagini ang buhok kay ang gusto sa customer dili man pud kaayo hayag ang buhok kanang medyo na lang gyud hayag ba di po kaingon nga hayag jud kaayo. Kay depende man sa customer god ug ganahan sila hayagon aw hayagon pero dili sila gusto hayagon aw okay ra pod. Taas man siya buhok man daghan ato ang gamon nga kani atong Igura Royal unya ato ang butangan og developer nga 9%. Unya og wala tay 9% nga developer atong gamiton 6 ug 12 mo na siya nga ato siyang i-mix og 1:1. 1 part nga kulo, 1 part sa 6%, 1 part pud ani para mag-even jud sila. Kay ug di gud ug wala gyud tay 9% unsa man ako na pagtrabaho so kinahanglan jud ko og maningkamot para magkadimaon akong trabaho. Kay ug di ka maningkamot ana aw diha ra gyud imong trabaho wa gyud na magkadimao mo nang ang kanang customer pasabton na ug unsay akong gipangbuhat di lang nato ipakita dire lang nato ako na lang mag-mix dire pero ako ra ni sang ignon ana ang gibuhat karon mo na nga kanimo atong developer tan-aw nato unsa bang resulta sa buhok ni Ma'am kay kanang buhok man gud magdepende gina kining customer nag-DIY sa ihang buhok. So ang buhok niya gigamitan niya light brown or medium brown nya kanang mga ingana nga color kay dark man gyud na siya mo nang kinahanglan gyud atog tan-aw nato ning buhok. So karon ang gibuhat kani wa kay siya mo color kani na color na ang punuan. Ang buhaton lang nako ana para mag-even i-tone down lang nako na unya puhon i-tone down ra na nako pag butang nako sa neutralizer kay kaning buhok manggod basta ikaw ray magpulor niya atong puluran aning salon nga gigamitan nila og mga dark nga color mo nang ang buhok dili gyud magkapareha nya mo nang ato kun siyang tarungon kay para magbalik-balik ni si Ma'am kay kaduha na ka bisis pila na to kasi churi pud siya wa kaarenon pero yung balik gihapon kay ana ra gyud na basta makasuway kag swards ko balik yun ang customer labi na og kamao kamo color kabalo kamo riban una ang mga customer di gid na mohawa atong gigamit sa buhok ni Ma'am ay kaniliging customer interviewon pangutan-on mo nang pangutan-on jud nato og maayo og unsay gibuhat sa buhok kay diri man gud nato mo nang ako siyang interviewon kay di ko na ko interviewon ang customer di ko kabalog unsay akong gamiton nga number sa rebanding mo nang ato silang pangutan-on kay ron diring dapita makontrol nato ni unsay yung nga medisina gigamit mo ning number 2 ang ako ang gipindot dire nag-mix ta para gyud maagapan nato ng kadaot sa buhok. Bisag number 2 ang gamiton gani gihapon pero ang buhok na ubang mga buhok nga gikan sa gawas mo na kung nabantayan. Pagbutang nimo sa medisina, magbantay yun ka, abtik yun ang mga utok, abtik kamot, kay na buhok, dali ra jud ka imong tun-in ang mga buhok mo nang ug magriban kinahanglan jud kabalo kay kamo analyze, kabalo kamo apply sa medisina, kabalo kamo tan-aw sa buhok ug naunsa na kay ug mahadlok tang mga bugto na nakong trabaho. Kay diha ra ba yun nakasalalay ang atong trabaho sa rebanding aning medisina kay kaniman siya may paggwapa sa buhok ang kita igo ra man kung trabaho ani niya pero dapat jud kabalo jud ta ani atong black rebanding number 2 nga Schwarzkopf muna kung magribanta dili gyud nato libiyaan ang customer tan-awon sige apply og medisina sige lion ug mahimo dili gyud nimo undangan kay aron dili kabantay gyud ka og naunsa ang buhok kay undangan natong trabaho biyaan pila ka segundo kay na kay buhaton dili pwede para nako kay ako'y magriban dili nako biyaan kay hadlok kayo ang buhok ug padulong na gyud bitaw mura rice ang guna siya meaning rabi rice adulong siya matangtang nga dili biyaan
Kay inong marabiray sa na siya, wa na gyud tambal ana niya, padulong na gyud na matangtang. Ug di man gani siya matangtang karon, inikaligo niya, hinay-hina na siya malangkat ng mga buhok. Unang upulot kaayo gikan sa gawas ang customer, bantayan jud na nako. Dili na ako napasagdan, ako jud ang humanon akong trabaho sa pakumulakaw kay madaot to niya na. Buhok ra ba patira ba ng taasa? Munang ato jud nang ilab ang atong trabaho agwan tahon ng dugay mahuman ug apay medisina kay normal na siya basta garibantag buhok nagbutangan nato sa glass rebanding tanawa iyang buhok ang reaction unsay tan-aw ninyo dinha di ba mo siya gibuhaghag no ingana gyud na kay dili man ni siya totally straight dayon automatic nga pag human nato butang sa medisina mo tulid ang katapat mo gyud ani niya kay plansa kay ang plansa may makapagwapa sa buhok. Ug ang medisina number 1 pero ug wala po yung medisina di po mutuloy ng buhok pero mo siya ni buhag gamay pero maulian ra man siya taud-taud muhumok ra ng buhok kay normal lagi na may ngana gyud ang rebanding mo siya ni buhag kay gwapa mo gyud ang rebanding sa Schwarzkopf mo nang kana sila magbalik-balik kay tanawa bro nga Briton pero wa ra gyud turo na paningkamutan plansa puro siya Sira Magic hinay ra kaya atong plansa gigamit dili katong usa kay init kani bitong iyang buhok ako ning gi-control ang kainit ba kay ang yaman kong buhok dali ra kayo mo tulid mo nang nga naon ra ni nako pagplansa di jud nako ayo ayuhog hagos kay aron di madaot kay kanilaging buhok o tanawa ra gud na daghan ra ba jud bibihid kani pud akong pagplansa daghan po reklamo anak kay di ko mao kay ako man gud ha ako ra gigalain og unsaon ako pagplansa ang buhok ako gyud nagigunitan kay bas nindot man gud og gunitan kay makuha nako ng mga gagmay nga buhok ang bag-ong nanubo para bitaw ang buhok nga tarong jud mo ba tarong nimo plansa nya duha man ni ka plansa na pud taning usa ang purpose pud anang plansa nga atong gipangbutang ang duha man ni ibutang ang usa para maka-penetrate og kainit kay aron imo nang og isa ra ka plansa imong ihagos-hagos mawala jud ang kainit mo nang butang usa plansa na pud ang usa ka plansa dayon mo nang init jud permanente ang imong gigamit kay og duha usa ra ka buok sige kag handosan na mawala naman ang kainit kay adto man sa buhok mo nang maningkamot jud kag mainit jud ang plansa nga imong ibagnos diri sa buhok kay para magwapa kay bugnaw man god ang plansa dili pud mo dagan kanang kulang bitaw ka init di man na mo tarong og bira maglisod ka bira sa buhok kay di man dagan ang plansa mura magmustatic ang buhok mo nang kinahanglan init jud ang plansa nga mag-reband ka kay aron magwapa gyud ang buhok gikuluran pagahuman gi-highlights tan-awa daw di ba na madaot kani ra bang buhok no labi na ani nag-highlights ta gikan siya gadi ay white ang kaning mga color aning buhok ani niya kana dili gyud sila mag-even kay diri dapitan nag-light na jud kayo kini diri tungo sa tungtong patong nga color ang buhok dili na mag-even ang color bisan pag-asa pa ta mag-seminar dili gyud man nato ma-light ang buhok gikan gi-dark kay gi-dark man ni siya ato man ni siyang gi-bleach or gi-highlights pero ang color dili gyud nato maingon nga matutali makuha nato to unsay gusto sa atong imagination nga color kay ang color man gud nagkinahanglan gyud na siya og moadto jud tag salon para ang buhok nimo magpariha ang color, magpariha ang pagkariban, pariha tanan kay ang kanang nagtrabaho sa salon, seminaran jud na siya. Amo jud ang trabahoon, tarungon. Para kamera man puy mag-antos ug di magkadimao among trabaho pero normal man kun ato mag-DIY, man mag-DIY jud ang mga human being. Mo nang ang buhok na gyud ni something nga di magkapareha, pareha gad color ganiha, wala nang even dito down. Init-init ang gikaligo ani kaganiha, aw gikaligo ani dito sa ilaha. Unya mo nang atong gi-interview sa primero ug unsa iyang gibuhat, ga-DIY pug kuno siya, gidark ang buhok. Karon pagkahuman atong gikoloran, so wa mang even ang color na kita man mo ganiha nga wa mag even so ang gibuhat niya ato siyang giriban pagkahuman atong gi-tone down dito sa neutralizer ang ato ang color para mag-tone down ang buhok gi-highlights karon tanawa ng resulta ikaw diha nga makasuway og Schwarzkopf dili ka mag-uol og mag-uol malipay baka pagpili ra man anang tulo ug magwapa may imong buhok kay ug kasuway kag Schwarzkopf wala gyud tawo nga dili gyud mobalik gyud na sila sama ni ma'am kabalo kag asa gikan si ma'am sa USA so karon ning balik man siya ning bakasyon man siya diri sa atong world diri sa Philippines tanawa ang buhok perti na yung pagkagwapaha ug makasuway mobalik gyud ka kay ngano
para magwapa imong buhok. Unya, ayaw mong kalimot diha sa pag-subscribe sa atong YouTube channel, Miss Human Being. O gusto kang magwapa, mood-anhi din ka ni Miss Human Being, kay gwapa gyud imong buhok, dili yo ka magmahay o dili ka mahayan ang resulta sa ato ang rebonding kay made in Germany man ang ato ang gipanggamit nga sigla rebonding ug ang color nga si Igora. Gwapa tag buhok. Bye!